Wala nyo, stick po yan ah. Ano yan siya? Muron. Suman nga muron. Wala, akala mo stick ko. Stick kong pilit. Stick kong pilit Pilit na. na. Sarap. So, ano yung merinda karon guys na muna sa tilaw. Okay. Hindi ka po yung panilig sa gawas. Lami. Kuha na siya ka na murag Milo siguro na may or Hindi. chocolate. Chocolate nga. So, lami ka doon. Morning. Una po ito guys, si Ruby Provinciana. Diyagang bana di ay hanggi subo. Hi guys, good morning. Kay kuan kanang na ako ibalhinay nga kanang banda. Kaniyang ibalhin ni kay na kuan naman siya. Na tawag dito. Nagabok kay di man ni siya nga ni bitaw nga ng tigas. Mas adyo man jud mong kapitan og banda kanang mga tigas sa kana siya. Mga tigas na guys. Si Nicole ug si Papa Idi na lang may hangikuan. Kay di man jud ko mahimo jud guys, malang reklamo na ni silang duha kay sige ra kog sugo. Dari nak. Kay nanambok na ning mga banda. Araghanag among pasyon nga hug to ah. O tungkwa ako kay nang nahug ka itong himog juice. Hala na adi ay bitaw. Be, hinog na. Wala akong volunteer guys oh. Hinog. Nga na siya pag mahinog. Diyan ko ang naghahanap ka sa jagbungal na pero wala na siya ka na. Kaya na ay kuanak si Ate Judy kagidya ako no. Wakado sila mamunga. Na guys. Namulak. Wala pa na sila na. Pero kag imong classmate nga imong gitagaan. Tamis di ay. Tamis. Dalagan. Si kasag. Tangi. Pwede na siya masulaan. Di uy. Kataan. Makahilo na pa? Awit ang kuwan kulbe. Makahilo to? Kasag nga ano. Sa una lagi kay na naninda dani nga kanang naidagka kadto paak. Mga kulor. Kagang mo to. Kagang hindi na. Mahilod yung panihay. Pero makaram man siya pero. Hala papa giibot nimo pa? Yes. Wa man ako ina nga ibta. Pwede mo na siya i-transfer sa ibang lugar. Tuwag akong gitransfer o namatay. Di man okay, wala man ang kuwan mo. Gataan mo ng kagang. Wala na no choice mga isundaan. Transfer na ha kay Gasot man kayo kung adire gyapon siya kay di man ni makita ang view ani og glabong siya dire. Ba? kay pasilong ta na kay kuan. Kam ka to call. Kagang mo to sa tapat. Ay padung diri nak. Para paborito pa ni mo na kung ingatuan. Pero kung kaya pagkaluto, Imove mo gamay pa. Itupong danis ka ni ba? Kani tupong diha. Itupong gud. sampai bitaw na siya. Hala giaway niya mingming nak. Dumingming man ko. Asa butong kuwan mas sobraan pag kalalom ni. Ay dante na nga guba na diha ron. Yung humani mo diha patong mga dito pang ibtitog sagbot kay mo puno na puta sa sagbot. Unya na ili kay busy pa sa ate. Ay kay gusto po siya mong ari. Ha? Dali. Gusto po siya mong ari. Ana unsaon na pagtrabaho ron? Nicole tanawa si Ili ko ay si Danticol. Pasabak man hinuon. Unsaon na pag na? Natangdag ng tanong. Was Dante oh. Baata na ng usog na. Asa din dire. Kuwang deg.
Oh, dia. Yan ka. Ibis, burian ka. Ika lang. Ano naman. Tuwa na pud. Dili kita patrabaho ni Dante. Nga, bawal lang sa Oy, ang mo. itlog, bitay. Na, Dante na. Ilan mo ba Bawal lang yung itlog sa... ko? Ano ka na siya, uy? Dili gini niya patrabaho si Papa. Wala man, ligo man ilawas sa mga. Lala, sige la. Na, Dante! Wa dali hawa ba? Tawag ka na itong iring nak? Namiming ka, tawag ka? Si Bagamay, Bi. Saon. Ay, sus! Kaparayeg! Imo mo gunang gianan, gunang halog-halog, manang nga na. Wala, tuto. Dali ko to. Dali. Dante! Stilan, uy. Dalawa bugat ba juga? Isod sa balde. Da. Oh, balik ya pun. Ay, gara noon. Gara no. Sa una pa dyan na katong mag-garden ta, mam. Ganahan yun sa may gano. Garang. Kadong ati ra kalingkod kay madukdukan dyan yung itlog. Ganahan na, oh. Isa ko na ipakuy-kuya ko no be. Sugo pa, mabukuy-kuy man na. Sugo kayo na sa una, pakuy-kuyon. Sa bulbun lagi ni siya. Ha? Sa una, di ba nagtambak na dihag bunbun? Ha? Nagtambak tag bunbun niya. Unsa adlaw ra nun kol? Webes. Hala birnis man kuno og kanang Sabado ang kuan didto. Ultrasound. Ako din ipatan-aw niyang tiyan kay simba ko unsa ni. Mahadlak ra ba ko kung mahibawag na sa na ako'y sakit. Jadi na ko ka panarbaho. Natuan na pud. Ganahan lagi sa ma. Sige ilang daw. Ganahan sa magsamok-samok. Bunali ra gunda. Ayo. Kul ayo sinigan ako kay naing akong itanom. Dili na ba? Nay gamay nga gamay nga kuan lagi kanang nay gamay nga gikan nas buhol nga kuan. Mo sus. Ka. Papato pa dyan na sa kamera. Iyo, to ah. Dapat ka magsamok-samok. Doon na po na sa tanawa. Ito na po na. Labir na sobrang tubig. Kuha ni Kalo. Kanang gabi-gabi mo kuan? Sagbot naman sila. Di mo na sagbot kuan man na siya buwak man na. Good na na. Mas Dante garden na dito. Oh. May pwede ka magsilong-silong sa ilawom kan Dante kay bugnaw. Pwede gali magdagling kuran ng deo kanang higdaanan na mahigdas ilawom. Kung ikaw nagtanong, lain naman yan. Wala, wala. Ay kanang kuan ba saging-saging. Kay ganahan magugudaan hiyo. Ano siya? Ha? Tambal. Asa? Nagitanom ni Inday nga kuan mahugan niyo. Na kani bang kani tambal ni kani? Kaya magiging mga sweater diya. Ha? Kasi yung kuhaon di man na maom, oregano may yung kuhaon. Saan man niya? Paul. Kaning gabi-gabi? O kaning-kani? Saging-saging? Uy, hala! Nag-ibot na po niya! Kine? Buwak man na! Kine? Lalaki? Ikaw dyan ba kay labtanon? Dyan kayo kang pagkatawo. Uy, tanawa lang po ng porma. Oh, buwak man na! Kasa napod ka. Kanihay, mong ibot tong... Di mo malimahawa. O, tanawa lang ng usay mong ibot. Asa? Lilia. Asa ka nakatugdan o? Po, kuha ako nubi, kaya itong itanong balik. Ikaw jud ha? Oh, tanawa na. Ibalik ka tanong din. Ibalik ka na, naibot na na. Kuha na lang. Stilan, kuha na lang kaya na mamatay na kaya nabira na nimo, oh. Bira. Takal man kag bira.
Ibalik lang sa tanom sa ayong lugar. Wala giibot na pud na, kasa na pud siya na, ikaw gisugbag siya, giibot na pud. Kana nang kuan unsa pud ni siyang gipangibot uy nga. Kini mo gud sama. Tura bag ako Hindi sa diri nga spot di ay ma. Tibog no man, dagang gikuy-kuy mo gud na. Oh, maibot na pud na. Ambira na ganang nay murag kuan, kana na kaya tam na ako cactus kanang nay kuan ba? Diya kana. So guys, siguro ko mag baat dani di man siya bugat ni hang buhat. Sayang ka rin. Pinaghirapan ko pa naman tong dala dito. tapos lauban ra. Iba na rin ko. Tuyo apod. Bukong kabalo. Abi na kong sagbot. Tag idauban kung nasurvey ka mo ba na wala gyud. Ugat sa unong nasunog. Dagano. Nagambita, nag-anis ni Kul karon. Nag-anis ni Kul karon. Dagano po kayo. Dagan na Pero ano sila, daghan kayo silang nanuminga na, pero tinga sila kay wa mo bunga. Siguro kanang yutaan man ko dagon mo ko nagabuno sa una kay gardi ba mo sa una. Na guys na kabit na nahadad to. Agabang mga banda. Jarang sayang nga lagi banda nga gikan na sa buhol guys kanang nasugba lagi ni Nicole. Ja ito naman yung huwatin guys nga mang huwani mamuwak. Kaya mga saha ramang gud ni siyang gagmay, mga gihatag niya ng lalay na mga saha nga gagmay. A few moments later. Si Nicole ganahan man siya kanang sugba niya na may pork chop na gipalit na mo des ni aging adlaw. Diya karing baka. wala may karning baka. Kay gusto niya papalitan mi og baka nga karni para makasabaw. Diya dia silang duha nagprepare og kuan among panihapon. Diya daghang kanong salamat ninyong tanan guys. Kanang salamat ko ninyo nga nagihapon mo pirmi magtan-aw sa mga video. Lapay-pay kay ero makakaanog sinugba pa nagsara mi magsugba guys kay bawal lang po na magsigsugba. Bawal po na sigmantika. Diyan nag Baboy. mahal po dagbaboy. Pud mi makapalit og baboy karni kay mahal lagi pud. Talamas, tanananan. Basta lamas, way lamas-lamas na naman eh. Kaon na lang mi ganun. Pero naman ko yung mga daghang tanom dari nga dahon sibuyas, may problema. Kuha na lang ta. Ang magibinto sa lantag. Mungita lang ko numigkagang. Si kagang, Kanang masag sa uga ba? yung patay ka nga makaliso to. Putanga ra ko ayo ra ko luto. Joke lang. Hindi na magkaon eh. Diya salamat kay Kadyo sa mga nag-comment ni hamon sa mga upload. Ben kisin pa to. Guys, habang nagkuhat ko dari nga nagsugba si Nicole kay manihapon mi. Kanang salamat day ko ninyong tanan sa inyong pag tanaw sa mga video. Diya di ko magsawa sa pagpasalamat ninyong tanan guys kay ugwa mo kanang wa po ko karon rin sa YouTube bitaw guys. Tinood bitaw na kag ugwa pud mo guys di po ko magpadazon dani og video kay di pud lalim kadto og kanang mag-edit. Diya shout out di ko ni Sir DB dagi jahang yani kay nahigdaan man nagba ganyang ingay-ngani. So lain na padagahang kuan kanang reading glass. Diya salamat kay Kadyo ko. Shout out ko ni Sis Annie Banks from USA, Idaho. Sis Annie Bank. Salamat Kadyo kay nakasig message na hon dya kanang
concern kadyo ka sa imong hang sakit kanang daghan kadyo kag message na nga para sa hang kaadyuhan. Salamat kadyo. Shout out Ma'am Gloria Hamil and family, Ma'am Arlene Wilson and family, Me and Francis and family, Ipmia Chavez nanas dyan sa Manila, Sis Ansan Blanton, Sis Ma'am Primitiva, Ma'am Linda Madison, shout out. Nang amping mo kanunain, apil na mo sa akong pag-ampo sa inyong trabaho diha, kay bawo mo ko nga, trabaho rapod mo diha sa gawas. Di pud lalim lagi mangitag kanang kuan kanang trabaho. Shout out ko sa Renegado family, Ma'am Delia og ni Sir Arnolfo ug sa iyang pamilya na diha sa Iceland. Salamat kay kadyo ma'am sa imuhang pagpanawag gabi. Amping mo diha kanunay, Ma'am Sis Mercy Mers and family diay isang kuan guys kanang YouTube channel kanang arapod ni siyang kapuutan na anda siya sa kuan kanang Korea. Salamat kadyo nimo Sis Mers and family. Sis Muna Obsuma Burki, kamusta naman ka? Sis Jamu in the June, Sis Janet. Salamat po kadyo sis. Riapi Nantis, shout out ko Riapi Nantis and family. Diyan ay nagpa-shout out di ay Sharon Rabur and family diha sa Rabul family diha sa Negros Dumaguete. So shout out nimo diha Ma'am Sharon. Shout out Evelyn Kaga and Grace Tungun ug ni Ma'am Edita Canyeti ug si shout out din po ko ni Sir Noel Dominguez diha sa Cebu City. Shout out ko sa mga taga Cebu City, taga Dumaguete, taga Davao, tanang lugar USA. So si Nicole guys nakahumana si og kanang sugba. So mga mi karon diyan mo lang giwat si Cristel kay nasa sud pa nag-busy kay na kuno sa kuan ugma. Ay shout out day ko ni Sis Catherine Kuray nga naa na sa pirmi. Salamat kanyo nimo amping hiyas kanunay sa gawas sa imong pagpanarbaho. So taga Alishera pud siya. Salamat. Ja mo to ang video karon alawa kay murag ni arang-arang ang paminaw. Salamat ko sa Ginoo kay wala ko nagpunga. Kanang wala ko nagpunga kadto kanang ginhawa. Huwag lang. Ja pero naagi hapon ang gipamati guys kanihang likod ug kanihang tagiliran usay mo pintig-pintig pa man ang kinahanglan jud ni nga ning ipatan-aw puhon ug makasweldo na kang bana puhon makakuan na may pagbayad og kanang ultrasound kay adto pa mas Dumaguete ja murag medyo mahal man Dumaguete pud og Dalagit pero nay kuan sa Dalagit Sabado o Birnis. So Birnis naman ugman ja wa pa may sweldo nga bana. So ja daghan kadtong salamat ninyong tanan. Ja mo to ang video. See you in my next vlog. I love you all. Amping ampo tang tanan. Mao ra man siya atong susi nga atong pag-ampo. Nga kuan kanang healthy tang tanan. Ja amping mo diha sa ugasaman mo kanang apil lang pud mo sa among pag-ampo. Ja pila lang pud ko sa inyong pag-ampo nga mauki na pud ko kay madulagi nang lisod lagi kadto ning natay karamdaman pero naning kamot ko ampo ko sa Ginoo nga di ko ni tagaan og kanang sakit nga kana makhadlok lagi kay mahadlok lagi po ko magpa-ultrasound lagi kay mahibaw lagi po nahagan say sakit na manang masamot na ko ga luza dali guys og kanang makaibaw kung na ako'y sakit manang ampo laman dyan na sa Ginoo nga mawara ni Jamara to. See you in my next vlog. I love you all. Kay mga sa mi di na ako mag-video nga mga mi guys kay sige lang mag-video mig kaon. Bye. So bye. I love you.